Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matan. Okay guys, kuan deron November 23, 2021. Ako naghahangyo sa tanang mga negosyante nga ganahan nga kuan nga magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Open kini alang kaninyo. Welcome mong tanan nga maghimo og negosyo dire sa lungsod sa Matalom. Ako po naghahangyo sa taga Matalom, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa tong lungsod. Okay guys, kawata ka vlog gahapon o pagka-Sunday ngadto sa Kanigaw kay tungod sa atong oras nga medyo na alanganin ta guys. Nya medyo higpit sa oras kay natay importante nga ikuan. Okay. Mo nitong batong guys. Magkuan ta kay kaning buhaton para on guys. Ito nung guys kay aron mahumana itong trabaho guys kay talagang ko. Okay. Ito ni man itong batong guys kay para isubmit niya sa auditor guys ba. Nya kakuan din guys next week wala tay work aglong weekend gunad sa Saturday hangtod sa Wednesday kay Monday nya Sunday way work until inika 29 vaccination day nya inika 30 holiday nya inika December 1 birthday sa atong maabdik o buotan nga mayor diri sa lungsod sa Matalom niya inika kuan po day vaccination day nga maayo wala trabaho mao nga long weekend inig next week. Okay, balikon ko ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you and God bless.